Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Niya nata sa ikaunom nga Domingo sa atong tuig sa simbahan. Padayon natong iampo ang katawhan nga magsunod sa pagtulunan sa Dios dili sa pagtulunan sa kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato nga nagsunod sa kabubuton sa Dios sa pagkamanggihatagon, hatagan usab unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga makapahimo nilang malipayon ug malambuon sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga palat diin walaing tanom nga motorok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy dool sa tubig, mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili maulan, dili gihapon siya mabalaka, ug magsigi siya pamunga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw ug sa gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga, ug ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo,
dili ingon niini ang daotan dili gayud. Sama sila sa tahok nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagbantay sa dalan sa matarong. Apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Karon sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw, unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon, ug kun dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. Ug kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo ani aran niining kinabuhia, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa kadapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raunya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot ug magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo ug mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon, kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon,
kay kamo unya kanunay ng gutumon. Alaot kamo nga karon nangatawa kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gisgutan dinhi nga ang tao nga dili maminaw o mutalikod sa Ginoo dunagyoy umaabot nga silot. Dili tungod kay ang Ginoo masuko niya or silot niya, apan tungod kay iyang gipalayo ang iyang kaugalingon gikan sa tuburan sa grasya. Nya nispasalig sa diris unang pagbasa nga ang tao nga musalig sa Ginoo iya gyung panalanginan. Lingiyay mong tupad na nisalig ka sa Ginoo. Nya kinsa maning musalig sa Ginoo kanang nagtuman sa mga balaod nga Diosnon. Kinsa maning mga taong nitalikod sa Ginoo kanang ni salikway sa mga balaod nga Diosnon. Nya unsa may balaod nga Diosnon? Kanang in general lang ha, ang balaod nga Diosnon kanang maghatag og kaayuhan sa katilingban. Unsa may pagsupak ana kanang maningkamot na ta nga ang ato na lang yung kaugalingon maoy dunay kaayuhan. Mao bitaw dinhi kanang ato dinhing role na atay asyirit, na ay tigbantay sa pultahan, na ay tigsinyas asa mo palingkuron, maayo na dautan. Kinsa ninyo ang nituman gid ana unya di gyud mo supak-supak ta sa ngamot. Maayo kay wa katunga. Sa ato pa kamong tanang nanimba karon, wa gyud mo value ana. Dugay-dugay na gid anatong gihimo. Mga 2 years na, sobra pa. Hapit na lang ko dinhi mawagtang. Pero wa gyud makat-on ang kadaghanan. Murabag baliwa. Ingon ana ang atong kinaiyasan sa Ginoo. Sige tagsimba, sigig simba, sige paganig rosaryo, mag-choir pa, magliktor pa, pari pa. Pero kusog kay mo sa likway sa balaod sa Ginoo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya kining Salmo 1, Psalm number 1, nindot kay ni kay gadiskas ni dinhi sa kalainan sa taong dautan o sa taong matarong. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga way-ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw ug sa gabi. Mao ni ang description sa taong matarong. Dili ingon ini ang dautan matud pa sa atong salmo. Dili gayod sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Mao na diri sa atong Ebanghelyo giklaro gid ni sa pagsuwat ni San Lucas nga gisulti diay ni Kristo nga bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit, nya alaot kamong mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Tanawa ha,
bulahan kamong mga kabos, unya ang tugbang, alaot kamong mga dato. Napaygimutang dire, bulahan kamong mga gigutom karon, alaot kamong mga busog karon. Nasa gibutang dire, alaot kamo or bulahan kamo nga naghilak karon, alaot kamong nagsigi og pangatawa karon. Gikuan-kuan bagi sana gi tugbang-tugbang nya na pagigiingon alaot or bulahan kamong gidaog-daog, gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan karon. Alaot kamong mga gidaig karon. Gilingay mong tupad ingna ba? Alaot ka o bulahan? Ingna ko na. Alaot o bulahan? Pasabot, maningkamot ang mahimong kabos, di ta maningkamot nga mahimong dato, kay maalaot man ta. Maningkamot ta nga naatay or maningkamot ta sa pagdawat nga way reklamo sa mga kaguol. Dili ta maningkamot nga malipay kay mahimo man tang alaot. Maningkamot ta nga mag-fasting, di mukaon. Dili ta maningkamot nga busog kita kanunay, daghan tag pagkaon kay mahimo tang alaot. Nya maningkamot ta nga mudaig sa atong isig katao, dili ta maningkamot nga daygon. Mao ni ang atong challenge. Kanus-a man magkagubot ang atong katilingban. Bisan dinhi sa ato ang arrangement sa inyong gilingkuran, kanus-a nga murag way klaro, dili ma-maximize ang ato dinhing space sa gamay natong simbahan. Kun mosupak na mo sa asherets. Nya ang mga asherets sad dili sad magpakabana sa ilang katungdanan sa sistema nga atong gipatuman. Apil na mga lay ministers dihas gawas. Kana bang musupak na ta ba unsay atong ikasabutan nga pamaagi? Ang Ginoo sad naghatag sad natong pamaagi. Kamong mga asawang ni adinhi, kinsa ninyo ang musugod karon mo dawat na gyud og moingon din agyod ko magyaw-yaw sa akong bana bisag kulatahon pa ko. Taas ang kamot. Sige. Adi gyud mo commit. So inyo ginang padayonon ang inyong yawanon nga mga kinaiya, mga asawa. Naghatag nagkagubot sa inyong pamilya. Mao nang naaroy divorce, naay separation, na nang away, mga dysfunctional parents. Sige na lang, basig aritas mga bana makakuha og simpatiya. Mga bana, sugod karon, kinsa ninyo moingon, padir, bisan pagyaw-yawan ko sa kong asawa, bisan pagpasanginlan ko sa kong asawa, din agyog ko masuko, o di nagyog ko magyaw-yaw or maglagot niya. Tasang kamot. O tanawa mga bana, di ba daghan kay ni isa? Ambot o kinsay bakako ninyo, ang bana ba, o ang asawa ba? Pero nindot man ko nang mukumit ta sugod karon. Di tagaan ta mog second chance mga asawa. Kay murag alkanse mamos mga bana. Murag ang yawa may inyong gipili. Mo lagi na bulahan kadtong mipili sa dalan sa matarong og misalikway sa dalan sa dautan. Kamong wa mo isa sa inyong kamot nga mga asawa, naminaw mo sa tambag sa dautan. Unsa may tambag sa dautan? Ayaw ana, alkansi ka. Nya makatuman day ka na, isa-isa sa kasi imong kamot, mura sa kag makatuman. Wa man ta mo ingong matuman na nimo. Saad sa Ginoo karon. Kinsa ninyo bi mga asawa, usbon ako. Kinsa ninyo mo saad nga sundo na gid ninyong Ginoo, din agid mo maglago or bisag maglagot, din agid magyaw-yaw, din agid mangaway sa bana. Tasa kamot. Basta last chance na lang na ha, at least nanay ni isa mga 12 ka buok. Umay na lang na. Okay na kayo na. Mao na
Unsa may kuwang nato, wa man gud ta maghuna-huna sa tibuok nga plano sa Ginoo. Unsa may tibuok nga plano sa Ginoo, nga dili di ay ang atong kinabuhi dinhira kutob, naa di ay pagkabanhaw. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon, dunay pagkabanhaw. Sama nga si Kristo gibanhaw, kita sad banhawon. Nya duna di ay langit, duna di ay impierno. Actually, kining pag-ingon nga alaot kamong mga dato karon, pasabot ana, maadto gid mog impierno basta dili mo magsunod sa gustos Ginoo. Dunay nagpaabot nga impierno. Kining atong kasakit nga bation dinis kalibutan, introduction lang na sa impierno. Introduction ba? Tanawa ng mga taong nangandoy pagkadato, tanawang mga naong smiling o kusmoron. Kanag yung magsigig bag magpa 5-6 o niya magsigig yung tigom anang kwarta, manikas pa, kusmoron. Bisan gid sa ato mga politicians na amang gid mga gipang-akyos nga sigig pangurakot, nahibaw man sa tag kinsa na sila nga nagsigig pangurakot, na amang gid lantara na kaayo nga kinawatay yung kwarta, milyon-milyon, bilyon-bilyon. Tanawang mga naong, bisag karong panahos kumpanya, minus kay nila ang smiling. Kasagaran, ilang naong, anang awp ba, murag ka na bitang, awa mo kita, tanawa, social media. Nya, mura silang masukanon. Kusog kay sila masuko, magsigi silang panaway sa ilang isig katao, nga way basihanan. Kay dili man sila musubay sa kamatuoran. Mga tigpakaaron ingnon, mga bakakon, niya ang ila radyong kaugalingon, ang ilang ipromote, magsigig daig sa ilang kaugalingon, magsigig bandilyo sa ilang kaugalingon, mauna sila ang mga kandidatong dautan. Di ta mo butar ana, kisa may itong butaran kung naaman, kadtong gasigig daig sa Ginoo o nagsigig daig sa atong nasod o sa atong katilingban, sa pulong o sa buhat. Kana bang dili mangandoy anang kwarta? Kana bang mangumpanya nga dili magsalig og kwarta? Dili nang mangumpanya nga siging hatag. Nya kita sa dinhi mga butante, sige sa gukod anang manghatag. Ngilingay mong tupad. Ning nasugot kag di hatagan. Ina. Sugot kag di hatagan. Na. Bahala kay ingon man sila dinis Pilipinas, hugaw naman jud kay politika dinhi. Di man gyud kuno mudaog ang tao nga way kwarta, pero di biya na tinuod. Di gina tinuod. Nya kinis ang mga naay ni gamit og kwarta, ang sunod ana nilang buhaton manikas na usbon ang resulta sa eleksyon, dagdag bawas, kusog kay na kontrolon ang komili, kontrolon ang mga voting canvassing centers, abunuhag kwarta. Sige lang, pero importante magsunod kita sa maayo. Mapildi man or mudaog aning eleksyon ang mga tarong, di na mo'y importante. Ang importante, nagsunod ba ka sa gustos Ginoo? Naa ang katarong, naa ang pagkahigugmaon, pagkamapaubsanon. Last na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, padong sa impierno. Sige, ing na lingay mong tupad, ing na sugod karon sabat. Ihurot na nakughog sa kulikta akong kwarta. Sige. Awa inyo mga naong, di ba? Maigking dayon. Basta kwarta nagahisgotan, igking dayon na. Pero, og moingon ta, ang Ginoo, hatagan mo gatusan kapilo kung unsay inyong ihog sa kulikta. Moingon din, Lord, kanindot ana. Pero di lang yapon mo hog. Ang pangayoon, kadtong gatusan kapilo. Unsa may pilo-piloon sa Ginoo, wa tay gihatag.
Multiplication may gamitos Ginoo. Multiplication ba? Bugo-bugo man ko ang multiplication, pero ang multiplication mao kini. 1 times 2 equals, sige na, 2. 4 times 4 equals 10 times 100 equals Uy, kusgan. 1,000. 100 times 100 equals, sige na, 10,000. 10,000 times 0 equals 100 times 0 equals. So kibaw na mo kung sa dangatan ninyong di mo hogs kolekta. Masiro kino. Naman tadi ay ubang mga kongresista nga niingon nga ni pirma gyud mi kay aron di mi masiruhan sa atong budget. Pero tungod kay wa ka magsunod sa kabubutos Ginoo, gapa sunod ka papalit-palit lang ka sa tambag sa dautan, maunay tinuod nga zero. Kay ang tinuod nga mohatag og grasya ang Ginoo, siya'y mo multiply, dili ka ng agianan sa grasya, kung dili ang Ginoo mismo tuan niya ang tuburan. Muna sundo natong Ginoo, bahala na ning mga yawanon nga mga agianan sa grasya sa pagkakaron, manghulga nato, mopahimos nato, kay di kita siruhan sa Ginoo kung nagsunod ta niya. Mabungahon ta, dili malarag ang atong mga dahon, matod pa sa atong salmo. Manindog ta, ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, mamatay o gilubong, bikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron pakukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, nagkatigom kita nga mapaubsanon at tubangan sa Ginoo. Malaumon kitang moingon ngadto kaniya, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mugiya sa mga matuohon, pinaagi sa panag-ingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sila kansang mga kasing-kasing, mipilig inhustisya ug naglupig sa uban, kabigon sa Dios aron pilionan nila ang kinabuhi ug ang gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo, diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinun-an. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga mga masakiton o nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, lig-unon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo.
nga si halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong magiplano o gipanghandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mihalina makaangkon sa pahulay dayon didto sa langitnong gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi ang among mga pangamuyo. Dios nga among amahan, ikaw ang tuburan sa tanang grasya. Dawata ang among mga pag-ampo, nga among gituboy kanimo, dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himoa kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo
sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala agi mong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong wa nay naghandom nila karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko amay makalawat kanimo, panipamulang lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon, fruitfulness. Nya mahitabo ra ni kung di kita motalikod sa Ginoo, magsubay kita sa iyang mga pulong. Di ta maminaw sa tambag sa dautan. Sige, ato nang tawagon ang atong mga children para sa inyong blessing. Mga children, ari mo sa tubangan, katong 10 years old paubos, para sa inyong special blessing. Ato sang pasalamatan ang atong mga ni-serve karon, labi na gyud atong PIMAG, mga Eucharistic lay ministers, atong usherates, atong love offering assistants, ang atong sacristans, atong mga IT, SOCOM, ang atong lectors, salmista, mga parish personnel, ug ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Karon atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Nya mga children, ana inyong kamot ha. Yeah. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo, kang Hesus nga among manunubos, gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon.
Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangamuyo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo Na kasalangit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. masipang pakpak para sa ato mga children. Salamat mga children. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran na moagis kilid. Salamat sad sa ato mga ni-offer sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Roy o Mrs. Janice Labrador and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Once again, salamat sa atong mga sigig pamalit o mga slots, sa atong mga benefactors and donors. Nya, padayon lang kitag palit, no? Ang atong update, mao kini. Ang SBF DAG para sa atong kumbinto, 51,181 ang atong halin, na apay 8,819 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya, naani 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 416 ang atong nadawat nga 16 slot challenge. Ato ning targeton nga mahurot unta ni karong pista nato sa atong parokya, May 3 atong pista. Ang Santo Niño's Healing Gifts ato man tong gipunan og nahimo naman tong 47,000. Ang atong halin 41,171 na pay 5,829 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ato ning unahon pagpalit kay ato na ning gitaplan atong activities sa Pasko ug sa Sinulog. Naasad ni 25 slot challenge nga tag 2,500. Niabot na sa 611 ang atong nadawat nga 25 slot challenge. Ang atong itabang sa parokya ni Father Arnel katong haligi para ni Mama Mary HPMM na natay halin nga 3,712 na apay 8,288 nga available tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Nya ang atong CTUMM nakahuman na sa taglaing 3 ka balay. So atong tanaw na sad ang ika-38 mao na ilang balay before nya after mura magnahiwi, no? O pag picture balang kana. Sige lang, okay na kayo na. Ang sunod ika-39 mao na siya ang before nya ang after kana murag tarong-tarong nagyud pagkahimo. Ika-40
Mao na no, ang iyang balay primero, niya after nasayag-sayag nagbalay. So 40 na kabalay ang atong nahimo. So pagpaka na to ang atong mga panday. 21 na lang kabalay ang ato panghimuonon para makompleto ang 61. Sige, ato lang ginang ano, nade ganahan ninyong mo sponsor aning atong sitiyo sa kabalay, mga worth nag 50,000 materials and labor kada balay. So basin pag mapunan na to ang 61. Unya ang atong pista sa atong parokya para karong kuan ika 12 nga pista. Ika 12 no? Karong Mayo 3 niya ang atong dagko nga timan-an mao ang confirmation sa Abril 26 o ang mass wedding sa May 1. So pagpa-register na mo kamong gustong makonfirmahan o gusto sang magpakasal, nagpuyo-puyo. Ang deadline sa registration sa mass wedding March 30. Ato gyapong i-appeal sa pagpahibalo ang medical mission sa February 18, ang screening adto sa Lapu-Lapu Auditorium kilid sa Birhen sa Rigla para ni sa pag-opera o mga katarak sa mata February 18 alas 7 sa buntag. Ang dinner for ako sa atong prison ministry sa Kapa, Cebu Archdiocesan Prison Apostolate pagahimuon sad sa March 15. Natay ticket dinhi sa atong parokya. Nya kontak lamo sa Kapa na ni numero dinhi, labi na gyud ni Padre Monico Katubig naa sa Santo Rosario. Nya padayon na sa ninyo pagsuporta ang atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ang atong subscribers 222 na ka 1,000. Nya sige lang gyud mo like, share, nya subscribe ka. Kung bag-o pa makakaton ta sa atong mga pamalandong nga mga homily dinhi. Unya ikaduha makahatag sa tag-income sa atong parokya para sa charitable expenses o makalikay sa tas mga scammers kay ato man gibutang dinhi sa atong channel ang atong official contact numbers o contact persons o account numbers. So tanawa gina ninyo aron dili mo mada sa mga scammers nga nagsigig gamit sa atongan. Nya ang ato sad nga kaning Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Osbonako ang ato dinhing pamaagi naatay assurits nga mo sulti nato unsaon paglingkod dinhi sa sulod. Naasad tay mga pimag nga mao'y mosulti sad nato dito sa gawas asa mo parking unsaon pagparking. Manghinaot ko nga inyo unta na silang sundod kay mausad na atong pagpakita nga nakighiusa kita sa simbahan dili kay kitay magbuot unsay atong buhaton. Salamat, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.